thing. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city. At Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinapawan City, 105.7. Joy FM. Ora sa Pilipinas, 6 minutos human milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Yaki Oil Liniment. Mga sakit sa panit o mga lutahan. O guban pang balatian sa lawas. Haplasi sa Yaki Liniment Oil. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglak sa adlaw, sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalok sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay. Kasing-kasing naway nagsaplay. Usa ka maayong buntag ninyong tanan. Dayon ganin sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Usa ka matinahurong kabuntagon sa tanan atong mga kaigsunan karon, mga mag-uuma sa atong mga mamumuo o mga tenderos-tenderos karon sa lain-laing mga merkado publiko, sa mga mamamalit, no? Mga drivers o pasahero. Maayong buntag ninyo, ha? Dayon nga ni sa inyong dumanon, kini si Tini 43 sa John Andrew Tabugok, mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag sa pagyagyag ganinyo ni mga tawo nga angay ninyong masairan karong adlaw. Iga natang ninyo mga detalye ining atong mga headlines karong buntag. Sa atong mga balita nga lokal karong buntaga. Batong tukod nga molecular laboratory dinhi sa Kinapawan City, gila umang mamahimong operational sa musunod nga duha ka buwan. Samtang 30 o pipila ka mga pamilya dito sa munisipyo sa Pigit North sa Cotabato nilali na usab human nga ni ulbo ang panag-inkwentro. Samtang sa atong balitang probinsyal karong buntaga. 14 ka mga NPA rebels, lagim na ang 5 ka mga minor de edad sikop sa Philippine Army, human na ang magkasunod nga operasyon dito sa area sa Bukidnon. Samtang dugang sa atong balitang probinsyal karong buntaga, unong ka mga barangay dito sa Bayugan City sa Agusan del Sur, gipailawom sa granular lockdown. Sa atong balitang nasunod karong buntaga, oy, katong paglabay o paglalin ni Bagyong Julina, 17 kuno ang napatik nga namatay. Headline. Samtang bagong pagsikat karon sa presyo sa petrolyo, gilauman karong adlaw. Sana sige nagsaka ning kuan kining gasolina krudo mura nag kaso sa COVID. Sige nalagsaka. Bagyong Kiko, gilauman nga mo gawas na usab sa Philippine Area of Responsibility. Samtang sa atong balitang international karong buntaga. Oy, ang Federal Bureau of Investigation dito sa US, ha, gipadugwa na ang declassified 9/11 document human nga gimando kini ni President Biden. Samtang
samtang mga babaeng Afghan na iabuwag gunong nga sa mga kalalakinan nga sa ilang pagtungha. At ang higala mga detalye ini kaya human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa atong pagbalik mga balitang international, atong ihatagan ninyo human lamang ini. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan, taga Santa Isabel de Polog City. Ugmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang. Halos si parok na gani niya iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana, maluoy gani ko siya. Ako siyang giingnan nga kanang masuway ko na ang kanang yakima kay mauman ang sige mo kung paminaw sa radyo ba. Mosto, yung gisuway yan, si mana, nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pisa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sugat pag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Niya, taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 12 minutos suman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa itong mga balitang international karong buntag. Ha? Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Unang tudling sa itong mga taho karong buntag. Pagatugtan na sa Taliban ang mga babae nga maka-eskwela nga na sa ilang universidad. Kana ang bag-o kuno nga kamanduan sa Higher Education Minister nga ipatuman lamang. Ug angay gayud matud pang ibuwag ang mga kababayenan na gikan sa mga lalaki. Matud ni Education Minister Abdul Baki Hakyana. Naway mamahimong problema nga sa ipatigayon nga mix sa education tungod nga abli matud pa nga abli matod ba ang maong sistema nganha sa ilang pagtulunan. Dako ang kabaguhan karon na nganha kuno sa ilang edukasyon. Gikan sa subling pagkubkub sa Taliban nganha sa ilang gobyerno. Dako ang pagtuong subling mamahimong mangbalampuson kuno. Ang pagpatigayon sa buwag nga paghatag edukasyon nganha sa kababayenan ug kalalakinan dito sa ilang nasod. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras, samtang sa laing bahin gipalugwa karong adlaw o kagahapon adlaw sa Philippine Bureau o sa Federal Bureau of Investigation ang pinakaunang dokumento nga adunay kalambigitan sa ilang imbestigasyon sa September 11, 2001 attack sa dito sa Estados Unidos. Ginihuman ang gipalugwa nga executive order nga gikapanaog ni US President Joe Biden human nga gihangyo sa mga kaanak sa biktima sa 9/11 attack sa ang tungod matud pa sa ilang pagtuo nga suportado sa Saudi government ang mga hijackers sa unod sa partially redacted 16 pages document nga gipalugwa sa FBI ang contacts tali sa mga hijackers o Saudi associates nini apan wa ebidensya nga makapunting nga adunay papel ang gobyerno sa Riyadh sa pag-atake o nga maoy mikitil sa umibugtos kinabuhi sa kabin 3,000 ka mga tao. Dugay na nga gihatagag pagduot sa Saudi Arabia nga wala sila gikalambigitan sa nasampit nga pagpangatake. Sa usa ka statement nga gipalugwa ni adtong Setyembre 8, gikan na yon sa Saudi Embassy nga dugay na nilang advokasya ang mamahimong transparent nganha sa 9/11 attacks. Ila usab nga pagadawaton ang ipalugwa nga classified document sa US kalambigit sa nasampit nga pagpangatake. Kay nung dumang anaa sa 15 gikan sa 19 ka mga hijackers ang nagikan sa Saudi Arabia.
subay sa usa ka US government commission why ebidensya nga nagdirekta nga nagkalambigit o magpunti nga nagkalambigit ang Saudi Arabia og Al-Qaeda ang grupo nga maoy giya sa pupo sa Taliban dito sa Afghanistan ni adtong panahon sa pagpatigayon sa hijacking. Wao sa ba matataw kung adunay pipila ka mga opisyal sa Saudi government ang nalambigit sa nasampit nga terror attack. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 ang atong oras samtang sa laing bahin dito sa nasod Iran. Pagkatugda na karon sa ilang gobyerno ang mga inspectors gikan sa United Nations sa nuclear watchdog sa pagpatigayon sa nuclear monitoring equipment dito sa ilang nasod sa gipalugwa nga kalatas sa mga opisyal gikan sa Iran o International Atomic Energy Agency. Gipan niguro nila ang kooperasyon sa bisan unsang ipatigayon nga aktibidad sa UN inspectors. Kini ang nanahimong resulta sa pulong nila Atomic Energy Organization na Muhammad Islami gikan sa Iran o IAEA Director General Rafael Grossi gikan sa Tehran. Una na nga gipalugwa sa Iran nga ilang pagbawalan kuno ang nasampit nga ahensya nga bantayan ang ilang ginpatigayon nga nuclear development dito sa ilang nasod. Ang doon nga wa pa kunoy tino nga nuclear deal gikan sa US, United Kingdom, France, Russia, China ug Germany. Apan nipalpa kuno matud pa ang nanahimong barugana niini human nga miatras usaba sa nasampit nga lakang kamanduan nitong 2018 si US President Donald Trump kalambigit sa nuclear deal. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:17 ang atong oras samtang sa laing bahin ug dugang tudling sa atong taho karong buntaga gikan gihapon dito sa may Middle East. Patay ang 14 ka tawo human nga mapagan sa kidlat dito sa Peshawar, Pakistan. Naitabo ang insidente dito sa Khyber Pakhtunkhwa region. Matod ni Kamra Bangash, ang provincial spokesperson, nagatapad matod pa ang mga panimay sa mga biktima dihang napagan kini sa kilat. Nangaangol ang tulo ka mga biktima usab nga maoy nanimuyo usab sa nasampit gihapon nga panimay. Lakip sa namatay ang 5 ka mga batanon ug 4 ka mga kababayenan. Ang nasampit nga kilat bunga kuno sa padayon nga pag-uwan karon na dito sa ilang dapit. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Aras alas 5:17 na sa buntaga samtang sa laing bahin ug dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Giabot niya garon sa Israeli police nga ilan ang naaresto ang 4 sa 6 ka mga Palestinian nga nakaipsod gikan sa ilang maximum security prison. Ilang mga dinakpan nga sila Zakaria Zubaydi o Mamon Al-Arida. Gikan na yung nakita na kininga maong mga peneriso gikan na sa usa ka garbage truck dito sa northern na Israel. Usa matod pa si Zubaydi sa mga nanguna sa pag-ipsod. O nanguna sa gipatigayon nga pag-akla sa Palestinian sa niadtong tuig 2000 nga nasikop sa mga otoridad dito sa Israel. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:18 na sa buntag. Katong langkob sa atong mga balitang international karong buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod. Atong ihatagan ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum. Alas 5:19 na sa buntag. Ay na besh, ano malipayon mang kapirmi? O sa imong sekreto? Naabade ay sekreto nga isulti besh? Bitaw, di aw ratuoy. Nag-uukir a coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisang kanunay may busy sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalamig pa besh, kay paskog ay si mister. Hala ka, uy! Kalambi ba di ay ana, besh? Na, dris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini, mister, na ako! Ang Okira 5-in-1 Coffee, mapalit sa mga butika.
unsa magigining organic, organic foods o produktong organic. Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow-layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Oras sa Pilipinas sa 22 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Maayong buntag, sir. Ako dahil si Provida. May pangutana lang ko sa akong mga tanong o unsay solusyon aning akong mga tanong nga mga para aning mais unsay imong ikatabang sa kuha. Daghang mananap dire, mga ilaga. Number one yun na dire. Rat campaign ta. If ever usual na kung maggawas ang rat infestation, kung padulong ta, kung tanginit, magawas na sila kaya wala naman na sila kaunon dito sa ilahang habitat. Kung magawas na sila, peste na dahil na sila, tato ang rice and corn specifically. May zinc phosphide tayong libre ginabigay ng government. Concerted effort sa lahat ng mga farmers, mag-baiting tayo, mag-rat campaign tayo. Para sa tinig ng bayan, ako si Nesmarie Espejo, ang City Agriculturist ng Kidapawan. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.23 na sa buntag. Kamu pa rin nagapaminaw nga ni sa inyong tulumanon ang tinig ng bayan nga ni sa Joy FM Kidapawan. Sa mga detalya sa atong balitang nasunod karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Unang tudling sa atong mga tahong nasunod karong buntag. Temporaryong gisuspende sa Department of Foreign Affairs kung DFA ang operasyon sa ilang consular offices sa Santiago City sa Isabela Province. Oga Tagum City sa Davao del Norte human nga nagpositibo sa COVID-19 ang ilang mga tinunan. Ang operasyon sa DFA Consular Office sa Tagum City ang makita dito sa G-Mall sa Tagum Shopping Center. Suspendedo gikan na Setyembre 10 hangtod 14. Samtang suspendedo usab ang DFA office dito sa Robinson's Place sa Santiago sa Isabela gikan na Setyembre 13 hangtod 17 ng buwan kasamtangan. Ang mga apektadong aplikante ang adunay appointment o schedule sa Santiago City office ang pwedeng makadawat og email
nga adunay detalye sa ilang alternative passport appointment. Samta ang mga aplikante nga adunay appointment dito sa Tagum City, ang gihatagan una og bagong schedule gikan September 15 hangtod 24. Magpadayon usab ang regular operation sa DFA Tagum office sa Miyerkules, September 15. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 ang atong oras. Samtang hisgutan ng COVID-19 na usab kita. Posible usab matud pa nga makapatik ang Pilipinas sa tag 30,000 sa bagong kaso sa COVID-19 sud sa usa ka adlaw sa mismong katapusan ning buwan kasamtangan. Sigon sa Octa Research Group, naasa 14% ang average growth rate o paspas ang pagdaghan sa mga kaso. Indikasyon nga nagtaas sa 14% ang COVID case sa matag simana. Sa tansya ni Dr. Guido David, gikan sa Octa, naasa 20,000 ang average cases nga matabdan sa nasambit nga balatian na matag-adlaw. Kinihuman nga ni Sangko sa 26,303 ang mga bagong kaso ni adtong September 11 nga maoy pinakataas nga iha pa sa COVID-19 cases sud sa usa ka adlaw gikan sa pagsugod sa pandemya. Misampa usab sa all-time high nga 9,061 ang bagong kaso sa NCR subay sa datos sa Department of Health, o 34% sa kinatibukan 26,303 ka mga bagong kaso ni adtong adlaw Sabado. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Magamping intawon kita ha, kay padayon ang pagsutoy garon sa kaso sa COVID-19. Wa nay kabutngan intawon kun padayon tang magpabuyag. Samtang misampa na sa 17 ang ihap sa mga namatay sa pagpagan sa bagyong Julina. Ilang duha ka mga biktima nga si Almario Mengueto, 63 anyos, ug Bobby Villavicencio, 46 anyos, parehong mananagat og residente sa barangay Tangib sa Buena Vista, Marinduque nga nalunod sa kasagsagan sa bagyo. Na patik usab sa NDRRMC ang 81,000 ka mga pamilya o kapin 313,000 ka mga taong naapektuhan sa regions 3, 4A, 4V, 5, 6, 8, 12 og Metro Manila. Moabot matod pa sa 613 million ang kandidat sa damyos nga gibili na sa bagyong Julina nga nasanatad sa agrikultura. Samtang miabot sa kapin na 2,700 ka mga pamilya o 11,000 ka gato sa ka mga tawo ang naapektuhan sa bagong bagyo karong nisod nga mao ang bagyong Kiko dito sa probinsya sa Ilocos, Cagayan Valley, Central o Cordillera Administrative Regions. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras sa laing bahin na dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga na dawat na sa nasod Pilipinas ang anaasa 1.5 million kadoses sa COVID-19 vaccine nga hinimo sa kompanyang Sinovac gikan China nga gipalit sa gobyerno. Sakay sa Philippine Airlines ang nasambit ng mga bakunang ni lapag dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal pasado alas 6:30 sa gabi. Ipangunahan ni National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herboso ang pagsugat sa nasambit ng mga bakuna. Gikan adtong Pebrero, nakadawat ang gobyerno og kapin 54.5 million COVID-19 vaccine. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 na ang atong oras. Samtang sa laing bahin, nisangko na sa 77% ang COVID-19 intensive care unit beds sa Pilipinas ang kasamtangang ginagamit na alang sa mga pasyente. Sigon sa Department of Health, sa ilang latest data gikan ayon sa DOH nga anaa sa 78% sa kinatibukang 1,400 ICU beds sa National Capital Region ang okupado na usab. Hinungdan para ipailaom gini sa high risk category. Samtang 73% usab o 16,000 ward beds sa tibuok Pilipinas ang ginagamit na usab, samtang 4,400 ward beds usab ang karon okupado na sa NCR nga anaa sa 72%. Sa kinatibuk ang ihap, gawas ni ini 57% sa 3,300 mechanical ventilators sa Pilipinas ang kasamtangang ginagamit na alang sa mga pasyente. Samtang 61% sa kinatibuk ang 1,200 ventilators sa Metro Manila ang ginagamit na usab karon alang sa mga pasyente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:29 na ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balidang nasunod karong buntaga. Oy, ato dening i-dungang ning usa.
Gilaumang karong adlaw ang ipalugwa karon nga price increase o ipatuman nga price increase sa mga oil products. Sigon sa DOE, 0.30 centavo hangtod 40 centavos ang posibleng dugang kada litro sa gasolina. 0.25 hangtod 0.30 centimos nganha sa diesel. Samtang 10 hangtod 20 centavos sa kerosene. Kini ang ikatulong sunod nga simanang price hike nga gipatuman sa mga oil products. Gawa sa produkto nga petrolyo, una nang gianonsyo sa Meralco ang dugang singil sa kuryente karong buwan dito sa Metro Manila. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:30 ang atong oras. Gadong langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal. Atong iyagyag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga painumdum. Nintang na, ato na nga ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas. Hatod ni Tinig Dos Lulu Ilusva. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Herbal Capsule nga daghang sagol sa mga epektibong mga herbal plants dunay antiviral, antibacterial o antioxidant properties. Ang ubo o sa kini ka pamaagi sa lawas aron wag tangon niya ang mga makairita nga butang sa tutunlan. O di ba kanang magubuta na amo na imo ubad? Ingon nila way bukog. Inig madawat sa utok ang cough impulse. Suguon niya ang tiyan o diaphragm nga magpagawas o kusog nga hangin aron mawala ang irritant. Dili lang sa allergies, ang pabalik-balik nga ubo mahimo usab kini nga sintomas sa sinusitis, asthma, bronchitis, TB, trangkaso, lung cancer o uban pa. Mas maayo nga magpakonsulta ka sa espesyalista. Aron masayran kung unsa ang hinungdan, hilabi na kung dunay sagol nga baga nga plema, unya yellow kaayo, iyo na ang kulay niini. Green o di ba kaka-yellow, taas nga hilanat o lisog sa pagginhawa. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule, nga usa ka food supplement, mamahimo dayon ni mga tumaron. Mas maayo ka ng empty pa ang imuhang stomach, kanang wala pa'y sulod. Aron, dali kini nga mo epekto nga mapagawas niya ang plema ug aron mo nindot ang imong pamati, maanindot ang imong paginhawa. Mao ka na ang hinungdan nga perme na mo ginaingon nga mag-inom gayud kita og Yaki Herbal Capsule kay aron maprotektahan ang ato ang panglawas. Makaingon ta og hilanat lang na nga gamay, ubo-ubo ra na pero wala ta nakabalo. Dako kay na og hinungdan kay kung inyo kana nga mapasagdan. Mao nga batasano na to ang pagtumar og Yaki Herbal Capsule makatulo sa usa ka adlaw. Ni anasad ta. Kami, nagaimbita na pod kaninyo nga kung aduna kamoy mga kasanatian, mga pangutana sa ato ang mga produkto. Palihog text sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyang ginahaplas. Maglampak po, maghawang saging, mapikit siya. Nag-inom sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pagantos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapot yung batiyon ka nang makakape ka. Dili ka makaingon na kumplito yung mong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit akong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-uptake po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy!
ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Alas 5:35 ang atong oras. Ningtang na atong ihatag ninyo ang mga balita nga probinsyal karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga, una natong lakbitan kining probinsya sa Bugidnon. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Gihatagag pagtataw karon sa pamunuan sa 4th Infantry Division sa Philippine Army nga nasa napulo ka miyembro sa New People's Army kun NPA ang nasikop sa operating troops sa 88th Infantry Battalion ni adtong September 8 human nga nagkaengkwentro ang nasa 20 ka mga NPA dito sa barangay Mabuhay, San Fernando, Bugidnon. Sigon ni 4th ID Commander Major General Romeo Broner, sa napulo ka mga NPA nga nasikop unom niini mga lalaki, upat ka mga babayi samtang tulo ang minor de edad. Duha sa napulo ka na arestong NPA members ang naangol o karon anaa pa sa bahay tambalanan. Gikan yun ni Browner nga dayon sila nga nakiglambigit nga nasa Municipal Social Welfare and Development Office sa San Fernando, Bugidnon. Aron ni turnover ang tulo ka mga minor de edad nga nailhang sila alias Jeff 11 anyos, alias Taburok 17 anyos o usa ka babayi o ingon man gining alias Daniel nga usa ka lalaki nga gikaingong 18 anyos aban ginavalidate pa ang tuod nga panuigo nini. Gihatagagaduod ni Major General Broner ang komunisang NPA sa ilang walay hunong kuno nga paglapas sa Children's Human Rights sa International Humanitarian Law, hilabi na ang pagpang-recruit nganha sa mga kabatanunan. Sa laing bahin, gihatagag pagdayig sa opisyal ang mga tropa nganha sa malampusong pag-rescue sa mga kabatanunan gikan sa kamot sa mga rebelde. Samtang tungod sa walay hunong opensiba batok sa komunistang rebelde, nasabat sa mga tinuna sa 88th Infantry Battalion o 2nd Scout Ranger Battalion ang naa sa unom ka mga high-powered firearms nga na-recover o dungan sa pagkasikop sa upada ka mga NPA members uman ang 30 minutos usab nga panagsangka dito sa Puroka 10 sa Sitio Narulang, Barangay Laligan sa Valencia City, Bugidnon ni adtong adlaw nga Biyernes. Siguro ni 88th IB Commanding Officer Lieutenant James Vigno nga ang nasambit nga operasyon subay sa impormasyon gihatag kanila gikan sa mga sibilyan kalambigit sa presensya sa armadong mga tao dito sa ilang dapit nga dayon nilang girespondihan. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alas 5:37 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntag gikan dito sa probinsya sa Maguindanao. Tinig ng tulo ka mga terorista ang mitahan nganha sa Police Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao na ilhan ng mga rebelde nga sila alias Bungo, alias Ali Usman o alias Dato ng mga tinunaan ni Commander Kagi Karyalan sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF. Dala sa mga rebelde ang ilang nganha sa ilang pagtahan ang mga tag-as nga matang sa armas sa pampabuksikad ang mga bala o mga magazine. Mitahan ang mga rebelde sa pagigatambayayong sa RIU-15, RID, Probar, PIU, Maguindanao PPO, CIDG, AFP o Local Government Unit sa Ampatuan, Maguindanao. Formal nga gidawat nila PRO BARM Regional Director Brigadier General Eden Ugali o PNP Area Police Command Western na Mindanao Commander Lieutenant General Jose Malayo ang tulo ka mga mitahan nga BIFF na kadawat usab sila o inisyal nga hinabang gikan sa lokal nga panggamhanan sa Ampatuan. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alas 5:38 samtang sa laing bahin dito sa uluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Sikop ang duha ka drugista sa pagbaton o kapin usa ka milyon ka pesos nga balor sa gituho ang Shabu sa Master San Avenue dito sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Gila ang mga dinakpan nga sila Jalal Ahmad 28 anyos Minyo og taga Lanao del Sur og Rodrigo Paklihan 34 anyos ulitaw residente sa San Lazaro
Agura, Barangay Lapasan dito sa Cagayan de Oro City. Gibutyag ni Lumbia Police Station Commander Major Aldrin Baculio nga gamit ang 10,000 pesos nga mark money. Gisigup nila mga sospek diin nakuha ang dagkong sachet sa mga droga. Sa karon ang mga dinakpan gibalhog na nganha sa PNP Custodial Facility. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 na ang atong oras samtang atong lakbitan ang probinsya sa Caraga. Tinig ng dito sa may Caraga Region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Naga epektibo na sugod kaganihang alas 12 sa o kagahapon alas 12 sa udto ang ipatumang granular lockdown sa barangay poblasyon. Taglatawan Salvacion na kagbasa Kalaitan oga may gatsatan sa Bayugan City sa Agusan del Sur. Kinuman nga milugwa kagahapong adlawa ang resulta sa RT-PCR test sa mga suspected COVID-19 cases nga kansa nagpositibo sa virus nga mauhinungdan sa pagpatuman sa granular lockdown sa nasangpit ng mga barangay. Alang sa paglikay sa pagkailap nining nasampit nga balatian. Tungod nini, nagpagawa sa gilayon og Executive Order No. 17 Series of 2021 si Bayugan City Mayor Kirk Assis kung nandi nakalatid nini ang mga bahin sa Puroka 1, 7, 12 og 23 sa barangay poblasyon. Ingon man ang Purok 8 sa barangay Taglatawan, bahin sa Purok 19 sa barangay Salvacion. Oga entero Purok 1 sa barangay Kagbas, oga Kalaitan, samtang entero barangay sa Maygasatan ang ibutang ilawom sa focus containment. Ingon man ang community quarantine o strict mandatory home quarantine. Inungdan nga way tugutang residente nga mulugwa gikan sa ilang panimay, sa gikan sa nasampit ng mga areas. Og ang tanang mga aktibidad i-uktaba usaba gawasa lamang sa mga negosyo nga padayong nag-operate isip essential services. Ingon man automatiko usab nga gisarado ang tanang establishmento og workplaces na nasampit nga mga dapit. Tungod nini, 24/7 nga magpatrolya ang kapulisan sa Bayugan City agig pagkikoordinar nganha sa mga opisyal sa barangay. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:41 ang atong oras samtang ulahing tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa dugang tudling sa atong mga taho karong buntag, gikan na sa Maysao sa Cotabato, patay ang duha ka matod pa gun runner sa nahitabong shootout sa munisipyo sa Pulumulok sa South sa Cotabato. Naila ang mga namatay nga sila Christian Dave Dima Feliz oga Ruby J A Arino, parehong mga residente sa Puroka Maunlad, barangay Silway 8, Pulumulok South sa Cotabato. Sa impormasyon gikang kang Police Lieutenant Reden Cuevas, ang Deputy Chief sa Police Office sa Pulumulok, nakadawata sila og report kalambigit sa usa ka o gigan sa usa ka concerned citizen nga adunay taong nagatago kuno og high powered firearms. Sinungdan nga nagpatigayon sila og operasyon apan imbis nga itahan ang nasampit nga mga armas sa gigamit matud ba kini sa mga suspect aron nga isukol o suklan ang mga kapulisan. Na recovers gigan sa mga suspect ang 11 ka mga high powered firearms og mga sachet sa gituhoang shabu. Sa karon nagapadayong investigasyon sa mga awtoridad sa grupong posibleng gikalambigitan niini. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:43 na sa buntag. Gato ang langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal o ingurman, atong suwayang aduna kita makahinabi karong buntag. Alang sa mga panghitabo o panghitabo, gika na sa ilang area of responsibility. Atong suwayan unya, makauban, ang atong suwayang makauban niya ang hepe gikan din na sa makilala Municipal Police Station kalambigit sa kuno taas nga o pipila ka mga miyembro kuno sa ilang kapulisan ang karon na isolate human nga nagpositibo sa COVID-19. Alas 5:43 ana sa linya atong dawaton karon ang signal gikan sa may people madin sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Isinailalim ang buong barangay council, mga Purok leaders at lahat ng barangay workers sa 14 days voluntary quarantine matapos na magkaroon ng kaso ng COVID-19 sa isa sa mga barangay kagawad ng barangay San Isidro Midsaya, Cotabato. Dito nga sa barangay na ito na ating nabanggit,
ay aabot sa 53 mga individual ang naka-isolate, kung saan 26 sa mga ito ay piniling doon mismo sa barangay hall compound na mag-stay muna habang sila ay oobserbahan sa loob ng 14 na araw. Dito nga sa sinabi ni San Isidro Punong Barangay Liceria Valmoria, mayroong isang miyembro ng kanilang barangay council ang nagawang dumalo sa paghahanda sana sa gaganaping engranding celebration bilang isang compliance sa zero open defecation o ZOD. Maliban pa rito, dumalo din ang nabanggit na barangay official sa isang sesyon ng barangay council at nang nagpa-swab test ito ay bigla na lamang lumitaw ang resultang nagpositibo nga ito sa COVID-19. So therefore ang naging aksyon ng kanilang barangay kapitan na si Kapitan Liceria Valmoria ay automatikong pinag-isolate silang lahat at hinihiling sila sa kanilang mga constituents ng pag-unawa at dahil ito ay bilang prevensyon para sa anumang posibilidad na magkaroon ng hawaan sa kanilang lugar na mag-isolate o dumistansya. Mayroong mga ngilan-ngilan na naka-home quarantine. Kanya nga lang, ito ay tiniyak ng RHU personnel na compliant din sa nararapat na pagsagawa ng home quarantine. Meron namang mga tumulong mula sa LGU at mga pribadong sektor ng dito sa Bayan ng Medsaya, mga organization at individual at labis itong pinasalamatan ng San Isidro Barangay Local Government Unit. Dito pa rin sa bayan ng Medsaya, noong araw ng Sabado, bandang alas 11 ng umaga, isang taga New Panay Aliosan ang nanghiram lamang ng motorsiklo sa kanyang pinsan upang bumili ng gamot sa isang parmasya, ang bigla na lamang ninakawan ng kanyang hiniram na motorsiklo. Ito ay ang isang XRM125 na may plate number 120204, kulay pula na may combination ng puti at itim at nakapangalan sa isang gesto ni Flores. Ang hiniram ng pinsan nitong si Jericho Flores na siyang naging biktima at 23 anyos at residente ng Purok 1, Barangay New Panay dito sa bayan ng Aliosan nang pumarada lamang siya sa ng kanyang motorsiklong dala sa tabi ng isang tindahan upang bumili ng gamot sa Old Terminal Building, Barangay Poblasyon 1 dito sa Medsaya. Lahat na lamang pinaandar ng isang suspect at pinaharurot sa hindi na matukoy pang direksyon. So muli ay pinalalahan na muli ang nasabing insidente ay napabilang na lamang sa numero ng mga kidnapping incidents dito sa bayan ng Medsaya dahil mas majority nga ng mga kidnapping victims dito ay pinitiling wag nang iulat sa pulisya at talagang ilalagay na lamang sa limot o sa alaala ang kanilang mga sinapit. Dito sa katabing bayan namin sa Northern Kabuntalan ay nagkaroon din sila ng pangalawang No Movement Sunday at naging matiwasay naman at walang untoward incidents na naganap. Pero dito sa Medsaya, nagkaroon ng isang malaking pagkabigla ang mga tao dahil nung araw ng Biyernes at Sabado ay lumilitaw pa rin ang balita na mayroon ngang No Movement Sunday kahapon, 12 ng Setyembre 2021. Kanya nga lang, mayroon kasi ding mga pagkukulang ang mga kasamahan natin sa media, no? Dahil nagkaroon ng meeting ang Municipal IATF at nagpadala sa Provincial at Regional IATF ng kahilingan na sa darating na 19 ng Setyembre at 26 ng 19 ng Medsaya ay magkakaroon ng No Movement Sunday. Kanya nga lang,
mabagal at mahina ang tapunan ng balita at ang intindi o yung pagkaunawa ng publiko ay kahapon nga kataraka ay maimplementa ito. So tayo naman sa ating bahagi ay talagang nagsumikap na palawaking lalo ang pagpapaalam sa ating mga kababayan dito na ang wala pang tugon ang IATF regional at provincial level and therefore wala pang executive order na nailabas ang tanggapan ni Midsayap Mayor Romeo Araña. Talagang umaasa pa kung kailan darating yung nasabing response mula sa RIATF at sa PIATF. So therefore, kahit nahihiling na, ngunit wala pang tugon ay wala pa rin kasiguruhan kung approve o disapprove ang nasabing kahilingan ng Midsayap LGU. Nasa 19 at 26 ng Setyembre ay magkaroon ng No Movement Sunday dito sa aming bayan. So yan yung mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto gikan sa Pipalma dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato. Sa atong pagbalik, atong makauban ang hepe sa makilala PNP. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom, ihatag ganinyo. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man na magsigighila. Gigutom mangud ni ma, wala mangud koy gatas. Anak, di ba giing na nataka pag tumaraan ang oleferacy? Dugay na ko nag-ingunimo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni Ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool na butika o drugstore sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, 51 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Ningtang na at makauban karon ang hepe sa makilala Municipal Police Station, si Police Major Orfia Julian, alang sa hisgutanan sa COVID-19, butang atong pangayag kumpirmasyon gikan kaniya. Pipila kuno ka mga miyembro sa PNP makilala ang nagpositive sa COVID-19. Nasa linya ang hepe sa makilala PNP. Hello sir, maayong buntag. Live tangan sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Maayong buntag sir, o sa mga nagpaminaw sa inyong registration. Opo, sir, confirm ba doon ay pipila ka mga personal sa PNP makilala ang nag-positive sa COVID-19? Ano sa manay, sa rapid lang ni or sa doon na confirmatory result ni ini sir? Yes sir, ano po yan, confirm po yan sir na meron po tayong mga pipila ng mga nag-positive. It's because last week or more than last week, nagkaroon mang gudog kaning random drug RT-PCR test ang provincial headquarters nato and sad to say na naiduha dito nag-positive. So right after that na nagkaroon ng contact tracing ang atong rural health unit sa Makilala and katong mga direct contact atong duha. Pinaagi ato nadungagan ng ato ang positive kay nag-antigen test man sila. Antigen testing and naging ano sila naging nadumagan og 5 and subsequently nagkaroon gyapon og kining RT-PCR testing ang rural health unit sa Makilala and all in all naay niabot og 9 personnel sa atoang MPS ang nagpositive. Asa ni sila karon naka-isolate sir? Agi-isolate sila sa isolation facility, no? Ang uban na ay naka-quarantine sa ilahang tagsa-tagsa ka ng area, ganing secluded o kanang
subject for approval sa ato ang rural health unit kung papasaba sa ila to inspect yung mga facility na gatuhan nila. Mm-mm. Sa inyong nahimong assessment, sir, gikan din sa mga nagpositibo, work-related ba? Ginukonsider ba ninyo yung work-related kining pagka-infect nila sa COVID-19? Dili ko na ito maingon nga work-related, no? Kay last week man good, katong wala pa na ito nahibalaan, ang uban man good nag-uli, so dili na ito maingon kung asa nila nakuha ang maong virus, no? Kay maingon na ito nga, ang virus is everywhere. Yun. So, siguro may uban nga work-related, kay kaning uban man good is na direct contact, ay tungod nagapatrolya niya itong mga kapulisan and katumanggong nagduha ka nag-positive is alert team na to. Oh, so kanunay ang roving nga na sa vicinity ninyo? Oh, sir, absolutely. So how strict, sir, ang pagpatunuman usab ninyo nining at least minimum health protocol sa within sa inyong organization? So right after atong nahitabo, we requested the presence of the BFT makilala para mag-ispihan na ito. Para sa disinfect, no? Mm-hmm. So, ito nga itong first na hakbang ang ibuhat. And of course, gistriktuhan pa na ito ang itong personnel when it comes to health protocol. Kaya usahay mo good, hindi malikayan nga magtapok-tapok pero ato na lang silang na-remind, no? Mm-mm. Naka-skeletal ba mo karon, sir? I don't know kung pwede ba ng skeletal din sa natad sa PNP, sir? Sa among amagod, sir, wala ni ginatawag skeletal, no? Mm-mm. Sa among trabaho kay considering naapot na lack of personnel. Mm-hmm. So ato lang buhat is we maximize all available personnel. Katong mga naka-quarantine to sila and katong mga wala, maotong nagatrabaho as nag-respond sa atong incident. Mm-hmm. In terms sa whole operation ninyo karon, sir, syempre nawalaan mo kining temporarily dili maka-operate, maka-appeal sa inyong operations kining anaa sa siyam ka mga personnel ninyo. Kumusta inyo hang whole operation din, sir? Unsa implication usaba ni ini, sir? Wala magyapoy pagbago, sir, no? Kundi sa ato ang trabaho, although na ay nagpositive sa to, but that doesn't mean na muundang na kita sa ato ang sinumpaan tungkulin na to serve and protect the people. So, padayon niya po, sir, maximizing all available personnel. Mm-hmm. Is this the first time, sir, nga dunay personnel usab din na sa makilala? As per record, gikan sa pag-igo sa pandemya, pipila na ka mga personnel, sir, ang na-record diha nga na-infect ni ining COVID-19? Dili na niya first time, sir, no? Kaya sa una, naanamang gaya po yung panaka-naka nga nag-positive. Mm-hmm. But karon lang siguro, medyo nadaghan-daghan. Kaya wala ibig siya nabantayan. Kaya katong nag-positive mo, good, sir, wala man kaayoy, wala man sila'y symptoms na gipakita, no? Oh. Mm-hmm. Nag-positive din sila sa random testing, RT-PCR testing. Mm-hmm. Kini nga siyam ka mga personal, sir, at least kumustang kondisyon day ini, sir? Moderate lang ba sila? Mild lang ba sila? Or asymptomatic? Or symptomatic ba ang ilang mga kondisyon, sir? Nayuban na asymptomatic, nayuban na mild ang ipakita, no? Okay naman ang ilang kondisyon. Waiting na lang ganil sa health makilala, kay more than 1 week naman po ni sila, sir, na na-quarantine. Ah, okay. No? Mm-hmm. More than 1 week na po. So pila ka itong gihatag ganin yung quarantine period, sir? Pila ka adlaw? So sa taga rural health unit sa makilala o 14 days quarantine, sir. Ah, 14 days quarantine. Okay. At least, sir, no, dagang salamat sa impormasyong imong gikalatag, no. Karon imong mensahe nga nas katawhan sa makilala, sir, especially na amang yoy presumption ini ang pipila nga unsaon na lang ning atong security sa makilala, nakuaan og siyam ka mga personnel ang hugpong karon sa PNP. Assurance nimo, sir, nga na sa inyong pagpangalagad usab in terms of protection and security sa atong katawhan dihang dapita. Sa mga residente sa makilala,
ako lang ginahang niyo ang atong cooperation na magbantay kita and observe yung atong health protocol na ginapatuman. And rest assured, bisan pa sa nahitabo diri nga medyo ubay-ubay ang nagpositive, but ina-assure nato sa katawhan nga ang atong kapulisan sa makilala padayon sa pagserbisyo sa atong katawhan. Mauna amo ang sinumpaang tungkulin to serve and protect the people. Yun, okay po. Daghan kayong salamat sa panahon, sir, ha. Nga imong gihatag, Police Major Orfi Julian. Maayong buntag, hanak kanimo, sir, og amping gamo dihang dapita. Thank you very much, sir, og maayong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadungan ang hepe sa Makilala Municipal Police Station. So adunay siyam ka mga temporar ka mga tinun-an nila, no, ang temporarily naka-isolate karon o quarantine karon human nga mapagan ni ining COVID-19 dinhang dapita to determine kung work related ba kini o tungod sa ilang exposure usab sa pipila ka mga nag-positive sa COVID-19, dili pa kana ma-ascertain, no, sa kapulisan. At least gipasalig karon sa PNP nga padayon mamahimong normal ang ilang operasyon dihang dapita, ingon man ang paghahatag sa seguridad din ha sa nasampit nga munisipyo. Impunto alas 6 na ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Musunod na si kaubang Loya Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Mayang buntag dahil kay Pipay and kay Ate Virginia. O, dagan salamat sa iyong pagpamina. Good morning, family. Mayong buntag and Balakanan family. O, din hang dapita gihapon sa munisipyo sa Makilala. Dagan salamat na sa inyong pagban ganing sa inyong turmanon. Musunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabo ug manaminat kaninyo magaingon ang nagpakabarang katawhan mao'y mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos.